Apektado ang pag-extract sa mga sakop sa extraction team sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office tungod sa pagbundak sa uwan. Si Chelo Valiena sa report. Sa data sa Department of Health Region 7 kagahapong adlaw, miabot na sa 3,142 ang total cases sa dakbayan sa Sugbo human sa dugang 255 kabag-ong mga kaso. Miabot na usab sa 12,418 ang recoveries sa 16,282 total COVID-19 cases. Matod ni Harold Alcontin, cluster head sa extraction team sa Emergency Operations Center, nga apektado usab ang ilang trabaho tungod sa dili maayong panahon. Extraction team, maapektuhan man sad kay rabi na may kusog-kusog ang uwan gahapon. So, noon dagdag sa iyo sa atong extraction. Samtang kagahapong adlaw lang naka-extract og 116 ka nag-positive ang extraction team sa dakbayan. 28 usab nga nagpositibo ang ilang na-extract kaganihang udto. Gipaabot nga musaka pa ang gidaghanon sa mga nagpositibo nga ma-extract aron dadon sa isolation facility. Last na ko gahapon is natay mga around 30 ka slots no, sa different containment. But karong adlaw, murag bigamay na sad kay nanam sila suod. Oba ni Marlon Melgazo, Chelo Valiena, Balitang Bista.